Mokapin sa 5,000 ka mga displaced workers sa Mactan Export Processing Zone kon MEPZ sa Lapu-Lapu City ang gihatagan og tag 3,000 pesos nga ayuda gikan sa gobyerno pinaagi sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Mismo si Senator Amy Marcos kauban ang mga kawani sa DSWD ang nanghatag sa ayuda sulod sa City Auditorium sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Miabag usab ang Lapu-Lapu City LGU nga gipangunahan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug Lone District Congresswoman Cindy King Chan. Ang naasoyng mga displaced workers gikan sa unom ka mga kompaniya sa MEPZ, diin 70% niini gikan sa garments factory. Nagpasalamat usab ang mga beneficiaries sa ayuda nga ilang dawat nga ilang gihulagwayng dakong ikatabang kanila. Pipila kanila mibutyag nga gamiton nila ang maong ayuda sa pagpangita og trabaho. We're hopeful that we'll be able to find some more money. Hawak ko yung DSWD budget sa Senate. I will be defending it on the 16th. So I'm hopeful that madagdagan na we have the displaced workers who kung tutuusin, wala silang puwang sa DSWD budget. So I'm just pulling it from the AIX, the emergency situations, because it's still covered by the COVID emergency. All the opunganons, in every household, we do profilings. So those who are needy, to those who are least fortunate, we're ready if nanay ma-download for AX sa ato ang DSWD. Ug daghan kay siyang nahatag na kaayuhan ug ayuda para nato. So we just wish her a very happy birthday, more blessings, good health, and love for all the Filipinos. Ang ubang mga retrenched worker ni uli na sa Mindanao, ato ra nang i-refer sa atong counterpart nga regional office. Ang salamat kay sa gihatag nila nga 3,000. Dako na kay nagkatabang nako. Ako ning ikuan sa akong pamilya.